ikaw reklamador ka, ayaw kahibong anong di ka kuyugon si mama ug papa. Kanang naglakaw pa lang padung sa kuan ba? Ma'am, uli na ko kapoy lakaw. Di na kuyugon, kapoy di lakaw. So ay mo kahibong ano di ka kuyugon. No, siguro di ko kuyugon. Reklamador siguro ko. Oo. Na. Pero kuyugon gani ka kapirmi ay sa pagdahom nga wa kay buhaton. Kuyugon gyud ka pirmi. Dong ikay arsa niyo. Day ikay dana, ikay bitbit ana, ikay kuan ani. Imo ni gamit nimo gikuyog ka aron makatabang di nang sa kuyog ri ko tigbit-bit ri ko ani. O di wa kay bitbiton sunod bilin ka. Now ni Jollibee pala dia. Bati ikuyo ang reklamador. Ay mo kuyo ka ng reklamador. Kinsay nakasuway rin na ng laag mo niya na sige reklamo. Ako sir. Bati no? No, makaingon ka ba? Siya nga nang kuyog ni siya, sumuka na niya. Nang samtang naglakaw na sigyaw-yaw, bati lagi. Ang makalagot pag imo ng mama. Wa kayo mahimo batian ni laaga lagi imo mama sing nang ni anhi makawi bati mo ganing lugara. Wala tay kwarta o ang pintin kuangan na tirag yaw-yaw ang mama ba. Mana na lang kan. Na sunod ay kuguyoga. Ikaw na mo ingon ay kuguyoga. No, kinsa diri ang mama magyuyo samtang maglaag. Di batiin no. Ang grabe pa yun, dili ra kana. Ang pinakabati kristal, kana yung ang mama ug papa mag-away sa nang lakaw mo. Di na pagyusdan. Di na kaganan mo koyo sunod ay mana. Igsunod laag ngay mama. Mangnaag ta pag-ilis, kamo lang ma. Kabaw na ko, abana pa ka ba? Manglaag ta pag-ilis, mo ka. Kuya papa ma di. Kuyo, kamo lang. Kay kabaw ko mag-away. Mo nang kamo ay mo kuyo ko reklamador. Kung mama o papa walang tayo mahimo no. Eh, mo na mama, di ka mo kuyo, punalan di karon. Kuyo ngugo kamo gyud. Pero kung amigo yan ay reklamador, usa lang ka reklamador diha, mubati tanan. Mubati gid tanan. Kay ang laag wala na sa nindot ba na o bati. Importante nakadto ka. Importante nakasuway ka.